Paris tindahan. Sud nga rin. Itarong na imong sinina. Kaya magpalit og magpalit ang bahag nimo. Day, magpalit nig bahag day bay. Bahag ni ate. Ali sud nga rin. Dali. Ali ba? Ali. Oh. Sud inabahag. Sud ang sinilas. Oh. Dili, bahag ba? Panty ba? Panty? Oo. Wala may panty nga ganito. Wala na may panty dire? Wala na. Oy, arita des pikas tra. Arita pikas. Dos pikas tindahan tra. Let's go. Ados pikas tindahan. Bulba ba kayo ng style sa imong pang sinina karon ay? Mura mag sum na style ah. Ato kana nay tindahan sunan na kana nay tindahan ba? Na ta mapalit dia. Sa una na man ta dia mapalit. Dia lang ta mapalit. Kay murag wa na kay napa kay bahag? Ha? Wala na kay bahag? Mga daan na imo bahag? Oh, sige, dito. Sige. Kau. Pas eh. Sige, pamili. Day, namoy bahag dia, day. Bahag. Dito, agi, diri agi. Oh, panty niya ba? Tagpila man na? Banjing kumbok, wala ito itang kanang day, uno mana. Kano bang daghan so? O pila man ang iyon na? 200. 200? Oh. O ayaw lang ng 200 doy, kaya akong kwarta diri, gamay rin yung kwarta. Bali lang og upat ana. Wanang sakar niya, isukod doon te. Musukot ka na, gusto ko isukod niya. Sige ka na. Sige. Kanang dako ay. Kanang dako palita. Aw kanang dako ba kayo? Dako kay tiyan siya. Buntis mo guna siya. Buntis ka te? Ha? O kapo. Osa? Ha? Wala dagko dia. Masiguro dagko day. Ka mga large. Kanila lagi na ikuan XL. Una kay 200 mo na. Lagi. Sige, kanang 200 kay basig kaabot yung kwarta. Para na lang. Oo. Kaabot siguro ni. Kay para na siya pang kuan niya. Bagay ani. Dara da koy kwarta day. XL. Kadaw tanawa dagko ba. So magpalit ka og unsay palito ni mao? O swimsuit ba yun ang swimsuit? Unsay mo paliton? Pante. Pante. Nala. Na ina nga pwede isukod. Large maro na niya, ha? Awan nila yung dagko ana. XL lang yun ako ni. Dire. Wa day double XL. Sakto ni ate pag kaginat man. Ha? Gamay mo kuno. Wa day dako. Ay ni buti? Dako ko na sa lawas oy. Wa day dako ana. XL ro ni. Ha? XL ro. Medium XL. Ha? Tanor mo siya. Mili naman. Mili lagi ka. Ha? Kanahan ka nera. Mili na. Ay lang na day. Kato lang diha day. Dua kabok. Kaya namili mo siya dire. Basig mapalit siya. Sige, pamili dia. Usa lang kabok. Kaniya bilang ko. Duha lang kabok ana. Ito may daghan ko siyang panty dito niya. Ako lang palitan kay mga daan naman to. Asa may color ni mo ni sir? Hola, pamili. Pili dito. Pili. Ha. Na. Duha kabok. Ano gunahan siya ng violet? O na. Usa. Asa pa ilain? O kana. O sige, kanang duha ra ha. O sige. Dire, pili dire. Kare, unsa may pili nimo? Usa lang ka mo kapili ha. So may nang ikaw mo magpili, kaya ron ikaw mo makakuan. Ikaw mo kuan kay imong gusto gyud. Kanta pa. Pila mo po na siya dere day?
Aw, sakto ra ni. Kung kwarta 200 mo kung da. Kadako man na. Oh, sige, basta imo gusto. Ikaw may magbuot basta imo kagustuhan. No probs. Basta imo ang ha? Dako kayo? Aw, sakto ra. Ganahan di ka na. Ya, pagpili asa may gusto nimo, ganahan nimo. Aw kana, kadako man na nate. Oy, ayo na kadako mo kayo nate. Aw. Oh, na, hindi ka mao na gid ay mamili-pili. Kaya pili. Oh. Mao na mo day. Okay, pili dia. Pili. Muna atong kuan ron. Atong papilion ron. Ikaw rin mamili sa imong sulot. Dili lang tayo sa mga bratohon, di lang tayo ng mga branded kay wa man tayo sapi ron. Maghuwat na lang tayo ng mga branded kung mamilyonaryo tano. No. Pili. Sus, may maabot na lang og pila ka oras na tong pinili ay no. Wa jud kay kon, wow, sana all. Lain unsa man na? Ganahan di ka na. Panggabi eh. Maayo panggabi din na. Programay na, di na marang nimo. Kaya imong tiyan, pwede ka dako. No? Di na. Mili na og biste. Namili na, pamili na dagi mo. Pili agyo ka na nindot. Oh. Raan siya na. Ha? 60 kay ate. Sige, pili. Pili pa ate na nagsalya. Oh, pilihan ko nimo. Pili. Ikaw na mamili sa imong mga isulot. Kanang ikaw gyud makagusto, kanang imo gyud kagustuhan gyud nga napilian, imo gyud napilian nga mga sinina. Oh. Ay direta kay atong tindera, gwapa atong tindera oh. Oh, di ba? May pong kapili diri sa Tagiya oy nga ang ibutang nga tindera diri gwapa, no? Daghan customer ni. Wa poy mga laki nga rin no, ako ray laki nga rin. Tiya, pili na, usa lang kabuk. Kani ate oh. Kuna, mura kag kuan na. Saman. Ha? Boy kwarta? Ay kwarta. Kana imo ha? O kana di yung kagustuhan. Mao ba? Na kay kwarta. Ay may mo kwarta ibayad. Wa kay kwarta ibayad? Ha? Aw daraw. Ibayad dito. Na. Pila man na? 200. 200. Asa pa na pa isukli ato? Aw, sakto ra tingali. Pira man 150. Sakto ra kay no la. Niya unsa may isulti ni mustindira? Aw, salamat. Okay. Ala, dadana dito sa imong balay. Kaya ron nga kuan, pinatunggoy-tunggoy pang buhok. Okay, nakapalit na. Sana all.